welcome back to my channel. Tagato masih mapakpak atong viewers karon nato nang basahon ning atong letter sa atong sanda. But before that, before that, wala akong sponsor. Daily Radel Tint na po na t-shirt mga girls, mga guys. Ay magkalimot, daghan ka na product diya para sa mga single. Single, ready to mingle. Daghan po siya mga single. Daghan sa nato mga silang pakpak ang mga single man. Ang single dad. Og single forever. joke na guys, girls. Just single forever. Ay magkalimutan, nari ko yung new sponsor mo na siya, Dawn Colors My Life. Pili niya koloran na imong kinabuhi, tagaan kanya pintal. Ay shoutout ko ni bro Cyrus, tagaan to masibang pakpak, shoutout ni mo bro. Sige ba? Basing ganahan kang palit og t-shirt para sa imuhang love. Love of my life, bro. O ganahan sa ka mag-color-color sa iyang kinabuhi. Ika na yung color sa iyang kinabuhi ba? Ano to, no? Alright. Sige na tayo. Ato na rin yung basahon mga guys, mga girls. Ato ang si tawagan eh. Ato ang sender. Ang nag-send. Ang letter sa ato ang sender. Atong basahon. Before tayo magsugan mga G sa naman na magpangaon. So, mao na nino. Atong sugdan ang ang title ani mga girls, Boyfriend to Stranger. Charing. Charot na, boyfriend to stranger. Lapakan sa nato, indot yung title, oh. Asa mo kita na, boyfriend to stranger? Murag, related mo po gamay. Kapo yung rin yung magbasa ng mga love story, no? May makarelate mo sa rin ka pirmi. Joke na mga girls. Joke na mga girls. Naunsa. So, naka-hashtag niya. Crush. Best friend. Boyfriend to stranger. Charing. Okay, ato sugdan. Sugdan. Hi, lyric. Oh, hello, sad. Joke. Mo tanaw siya, hi, lyric. Ayaw lang ko ninyo i-judge the way ko mo narrate. I just want to share my story para makahibaw mo sa feeling nga na kay crush nga nahimo pa jud nimong best friend plus nauyab nimo pero karon stranger na lang. Ha charot. Imo maginapadong no, may stranger ginapadong no, basta ka nang magbuwag na ba, stranger na, di naman magtagad nun, sana may uban pod nga bisan og nagbuwag
best friend, best friend, friend yapon. Friend lang yapon ba? Kanang, pero nanay ka ng, kuan ba, limit ba? No? Sakto ba? Sakto sa ganyan. Ay mo, natuog pa ko. So, tiwaso, no? Tawagan ko sa pangalan nga, Akisha. Sama na mo. Morning sender, no? Si Akisha. Mura katong naasa si, ay, kuan ito? Hachiko, man. Hachiko, man. Ito kung naibawan, di ba ito Akisha, day? Tawagan ko sa pangalan nga Akisha. Not my real name. Dili ko hitsuraan. Morena ko. Kanang makadagit lang. Jud, sakto ra pod. Sakto ra sa daw mga girls. Makadagit pod ba nans? This kabuang yung butang dari mga girls na. This kabuang started way back 2016. Grade 8 pako ani nga time. Char. Charing grade 8. Na sa kani 2016 na grade 12 naman rin. Tanaw na grade 12 naman rin ang inanda mga girls na. So padayon, before me nagkaila, nauyab sa ni siya sa akong best friend. Cousin. Best friend, cousin. Kasintahan? Ang sama gini. Joke ra. So, padayon. Tawagan lang siya ninyo sa pangalang Myra. Sama ni Myra Mirisi. Myra E. Joke lang, girls. Joke. Tawagan lang daw siya sa pangalan ng Myra. Not her real name. Oh, di ba? Best friend yun. Sagip kapamilya ta. Tawa siya mga girls. Katawa si Tanas. But ayan mga girls. Kinis boy tawagon lang ni natus pangan nga darker. Pero, dili siya ito ha. Puti siya. Darker pero puti. Unsa gid na. Pagklaro sender ay naon sakit. Ako diri naglibog sa darker puti. Unsa gitaro nga ni? Joke ra. Joke ra sender. Basta niya labayan tayo magbato di hang. Padayon ta mga girls. Taason og joker kay sa tanan. Maong mahat sa dag. Ka-fall ay. Okay ra ma-fall. Basta wala mo so. Joke. Padayon ta mga girls kay yang letter medyo mabura man gid noon, di man kaabot sa Santander. Padayon tayo, padayon. Naunsa. Pero ana nga time nga na-crush ko ni Darker. Dugay na sad silang buwag ni Myra. Myra pod. Joke ra. Atara sagot taga icebreaker ba na unsa para dili kay bored ang atong pagbasa. Gati di sad biya lali mo basa na sa taga to pakpak ang nagbasa ay padayon tay. Ningon siya dugay na sad silang buwag ni Myra. Pero pinakuan kay ba? Dapat with feelings yun naman, girls. Pero, okay ra sad si Myra nga makrush ko ni Darker. Kay mga bata pamansad lagi. Pero, di maharapong pero, wala kay baw si Darker nga na-crush ko niya. Pero naay tayo musahay nga gusto na jud siya na akong ignan nga na-crush ko niya kay desperada na jud lagi. Ha tawa pa yun na may mga katawa mga girls alangan sa din nato apilon lang ko nato girl para lingaw sa nga to ang pagbasa ba di sad board ba na unsa natuog pa ko.
Padayon ay, naay disco. Ingon siya, naay disco. Unya, nagkakita mini Darker. Unya, kauban ako si Myra. Unya na sad. Unya, kauban sad ni Darker iyang mga barkada. Unya, di mahurot ang unya ni Cinder. Brian ay. Unya, kaila naman lagi mi. Nihunong mi nila niya nagkasinabot nga mag-inom og beer. May sad no, kiniingon siya mag-inom og beer ba? Kay specific niya ba? Kay lain sige may ngarang nag-inom. Kay taga may klase nag-inom og tubig, nag-inom og juice. Unsay klase ba? Di, padayon tayo. Pero, hindi rin sa tas pero, gamay ra, daghan na lang po sender nun sa, ayaw atan. joke na ta mga girls, okay? Para malingaw ta gamay, gana. Pero, gamay ra. Kana ganing igo ra malipong. Unsa, malipong-lipong ra ka sa unsa klasihang gamay ra. Usa ka baso, duha ka baso. So, gamay ra gyud ko no. Kanang igo ra gyud makalipong. Unya kay nangalipong naman lagi mi. Grabe nang kiata. Unsa man ni? Gamay ra igo ra nalipong nya nangalipong na padayan tayo na unsa ba ni? Naabot na mi sa point nga nakakita mig plastic bottle. Unya, naghinapakay na mi sa ulo. Nya, musaya ramig nindot. Nagtukar. O diba, mga buang dyan. Buang dyan mo, mga Cinder, no? Naghinapakay na mo, pero ay sud. Di mabuak ang plastic, no? Joke lang mga girls, ha? Ayaw na tinudagan. Pero ayun ta. So, mauna to. Siya, sumaw na to nga time nga nagkasuod na mig-ayon ni Darker. Ato dining taga-agwan mga girls ha, ingon siya Darker ganiha nga puti. Darker pa, puti pa no. Moreno ni. So, diretso moreno. Ay na Darker puti. Digatas color digatas. So, Brian. Ingon siya no, sa mauna to nga time nga nagkasuod na mig-ayo ni Darker. Inagusto kong mulaag, unyawa ko'y sakyan, mutext ra ko niya nga kalaagon ko. Unya siya mo reply dayon o OTW. Pero on the way na niya. On the way na ko. Di ba kilig? Kilig. Ikaw ra may kilig Cinder, wa mo ko kilig. Joke ra na Cinder. Joke ra po sa mga kana. Kani mga nagbasa joke ra na mga girls. Ay nang sa kay natug bato pa kong mata. Gikilig sad kog ayo oy. Ikaw ba'y crush nimo? Unya usara ka text na anadayon? Charing. Paka na tayo kikilig siya. Na-crush na ko na boy best friend pa jud nako siya. So mauna to. Suod na mi kaayo. Ang barkada nako na barkada ng sad niya. Pero bisan og happy kaayo ko nga nag-uban mi, najoy time nga masakitan ko. Samot nagmakadungog ko, mag-istorya-istorya sila, nga naa na siya'y uyab. Ouch. Ouch. Sakit sa no? Kay crush, mani mo. Sige, mag-uyab-uyab na. Ay, lagi, don't expect. Ay, sigla, bisan. Ay, pag-expect ko, gatod ko nga, ragani ka na. Noon sa mga mag-expect na. Joke na.
Padayon ta, oy. Unya, kay bai man lagi ko. Kay bausad ko mo adjust. Di ko mo chat niya, kay naa na siya uyab. Pero manglaag ra Japon mi, with barkada. Pero tagsa na lang, kumutaga niya. Matinga na lang si Darker, nga na daw ko. Siyempre, kita girls, muingon ratag, wa, pero nasakitan na di ay ito. Okay, alangan nga, nag-expect mong ka atong Darker puting. Magkulong tas. Palayan tayo kay dool-dool naman ning kuana istorya. Sa mo na ko no yung gingon. Unsa mo na gingon, klaro ha di. Sa mo siya niyanan siya nga syempre. Kita girls maingon ratagwa pero nasakita na di ay ito. Chari. Niabot nag-time nga pesta na sa ilang barangay. Nya invited ko. Siyempre niadto ko sa ilaha. Pag-abot na ako sa ilaha, nisiga dayon akong mata. Klaruhan na pagsiga sa mata ni Musnder. Siga yung mata. Muna ispat di ay. Nga na mag-ispata ni mo ilahang balay kay ngit-ngit. Na-joke na. Padayon tayo. Kay nakakita ko nga naa iyang uyab. Kana ganing feeling nga kabalikon kas agi. Pero wa na to na ako gi-mind. Chill-chill ako. Nya nitagad ko sa iyang uyab. Uy, amiga na di ay. Gabiya sa dani niya. Pinaingon kay ba, uy, amiga na di ay ka. Unsa naman ka sinder. Unsa na imuha dadumot. Mayo asa nimo ko no sa bunuti diyan. Padayon tayo niya na siya nga, uy. Amiga na. De, joke ra to ko ah. Pero ang tino na to ningon siya, uy. Amiga, naa di ay ka. Charot kay. Pakuha ito, patril. Kay patril-tril. With biso-biso. With biso-biso pa ko no, mga girls. Murag korek, oy. Pero dito plastic ha. Tinood to siya, nirespetar sad ko kay uyabya siya ni Darker. Kay kinilaging pesta, naad jud nay desko. Unya, gusto ni Darker nga manisko iyang uyab. Pero iyang uyab, wala pa'y sure. Kay strek ang parents lagi. Gikuralan din na ang ngipon na nada. Strek ang parents ba? Naikuralan ngipon ba? Padayan tayo kay gigutom pa man siguro ko. Padayan. Ako in taon nga supportive nila nangitagway para makadisko lang ang uyab ni Darker. Siyempre, kinsabay di ganahan makakita nga happy ang laking imong gipangandoy. So, mauto gitabangan ako siya. Nagpakuyog siya nako para ako'y manangid sa parents sa iyang uyab ni Darker. Diyan ring supportive kayo na. Usag nasakita na ba, no? Pakan na sindiri, sportive, sobrang sportive. Padayon. Kay layo-layo man lagi. Kay layo-layo man lagi ilaha. Dugay mi na abot. Pag-abot na mo, nananghidayon ko sa parents sa uyab ni Darker. Nga, paadtuon ako siya kay birthday na ako. So mo gini mga kuano, mga sitaw gani mga
Sikrito kay sa hantod sa unang panahon mo sa ni ba siya nga invite lang ba para ko nga dito uyab na ti kakita. Tinuod sa dai nonsa. Padayon tayo na ang kingon diri. Nangilad jud ko ato nga time. Matugtan lang siya. Mao to happy kayo silang duha. Samot na si Darker. Kay makadisko iyang uyab. Mauna to pag-abot na ako sa mua. Grabing sukua sa akong mama ug papa. Ako na nooy wala nakadisko. Naunsa naman tao. Ikaw na yung nakadisko noon. Niloy. Wait marching katawa pa niya. Tawa lang po tayo. Pero ayun tayo. Pero okay ra ko. Okay ra kayo ko. At least nakatabang ko nila. Og happy kaayos Darker. Nga nag-uban siya sa iyang uyab. Unya pila na kabulan nilabay. Naay nag-ingon ako nga buwag na daw sila ni Darker. Unya, ningon rasad kog, hala, saya nga Manila. Pero deep inside, nalipay ko gamay. Daan ko palagi. Nalipay ka, nagbuwag na unsa. Klaro kayo sa imo panagay. Mansantang kayo na unsa. Crush ka na nimo, lipay ka na. Joke lang ako na, sunder ako. Pawa ba, kuan ba, si tawag ka na icebreaker. Icebreaker. Padayon tayo. Kay abi na kog, mao ako na siya karon dayon. But I was wrong. Kay naa na sad siya'y bagong uyab. Charing. Unyara, kadyot lang. Dali, apod ka. Kitag uyab anang tawhan na. Uy, naunsa man tao na. Kung human diri speakers, naa naman, murag ka ng si tawag anay, ka na bitawang fiber na gigamit niya. Pas-pas magay makakonek sa lain. Joke na. Padayon tayo. Matanong siya nga naanasad siya bagong uyab ato nga time. So, ako taon, emote na sad matching hilak-hilak. Ha. Tawa siya, pero katawa siya no, pero ga-emote siya, naghilak-hilak. Unsa man dyan ni Sender. Wa pa kakainom sa mga tambal. So, hatod gabuwag na sad sila atong ati girl. Kay naa na say bagong ka-char-char si ati girl. Uy, Merisi. Nabawsan si Kuan, si katong darker nga puti. Unsa color di gatas. Ni ko na karito, gilisa ng password. Joke na mga girls. Brian tay, mao ang rason sa ilang panagbuwag. Char. Brian. Katawa mo ni Masender. Naghilak, nag-imot-imot, pero katawa mo kasi. Unsa mo gini ka tinuod. Brian, tanong. Pero pag ginawa sa ko, kay mo ano na yung gipangita nga nang murag bisdak gid tanan ba di para hatod bitaw gahapon bitaw nga mga sender nga perting maghangos-hangos ta ka English kayo mga sabor ton dila sa pag-pronounce. mga sabot sa diri sa sabay mic sa mic. Pero before that, before that, nari ko yung mga sponsor, mga bagong sponsor. Lahi mong to gahapon, nari. Advertise at nato, tagaan sa nato masibang pakpak at sponsor, Karanaw ka na diha. Na diha, kung ganahan mo palit og t-shirt, na maligyan ng t-shirt. Pero bitaw katong sa mga uyab. Mga single, ready to mingle. Chari. Single ba? Single forever. Imuot mo gani Sender. Kajut sa. Ginawa ko kajut. Bitaw ka na guys, mga girls.
Nari ano, LC Basics main. Nari nga na mga t-shirt nila, na mga lip tint, mga t-shirt nga nindot kay pang pagwapa na, naunsa. Para sa mga single, makauyab na mo. O katong, dili lang na sa mga babae, pwede po palit laki na, pero irigalo ninyo, naunsa. Ay po nang irigalo nyo, daghan kay bae, adi na mayo. Dapat dito sa inyong gipanguyaban, ay naunsa, inyo ganang gipanguyaban niya. Kanang kuan ba with letter matching letter biya ang kuan kana ilahan dindot kinoy lagi wave kuan taga daw si mapakpak ay mo nang kuan sa padayon tay unsa man ay tigbasa ay duka kay kag padayon tanong mo to si ate girl lagi mao ang rason na ilang panagbuwag. Hatod na. Sabi niya, hatod na. Abot pa. Joke. Hangtod ni. Hangtod na. Abot na sa time. Nga kami na'y nagkasinabot. Dili lang nako isulti ang exact month o date. Basta kay 2019, nani siya wala na'y nahitabo nga panguyab. Ha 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 ha. Tuwaan sinder. Uy, bingkay. Wa naman giday ka ng ngitabo nga panguyab-nguyab. Imuot na kay si sinder, no? Kay chance na kanya. Chance. Suwaye, paliti. Suwaye, huwag ikaw yung nguyab. Nasad mali. So, parayan. Ug dayon mi ingon nga. Kita na lang ka ha. Diyan nawarawa na. Bisugda na sa sender. Ayaw na girl. So desperada na kay ka girl. Mao to niingon si Darker. O dili ni mag-work. Ana sad ko. Balik jud ta sa uno. Mao to sweet kaayo mi. Laag diri. Laag dito. Pero di jud malikayan nga magselos ko. Kay as in daghan kay siya kachat. Unya kana ganing na ay time nga mula agmi nya makakita ko sa bae nga iyang kachat-chat. Mutuyok na sad akong utok. Hantod niya bot na mig 6 months. Away bati, buwag balik, niya ako ray magsigig adjust. Kanang halata kaayong iyahan ng sayop, pero iyahagyapong ipalabas nga ako Kapoy kaayon ning marupok ta. Marupok yung kay hati girl. Pakita apod nga kuan naasa chay sincere ba kanang kuan sad ba unsa para magdugay mo unsa pangitaon kaniya ba. Dayon kang gusto niya nga siya'y permi masunod ako in town tig adjust ra. Abi na kog malipay ko kay lagi crush na ko si Darker sa una. But nasayop ko. Hangtod 7 months na mi, di na ko kaagwanta sa iyang batasan. Unya, di na ko ganahan mag-online kay di ko gusto magka-chat-chat mi. Unya away rasad ang padulngan. Niabot na jud sa puntong ni-decide na siya nga magbuwag mi. Unya, ningon rasad ko nga, ikaw, og asa ka malipay, at rasad ko, support ako nimo. Then, ni ana siya na ko nga, ayaw na huna ang amigo pa ta. Huna ang dili na ta kaila. Wa man jud ko magdahom Darker. Ngaing ana di ay ka. Pero thank you kay tungod nimo na ako'y
na-learned. After nako ni chat ni Darker, i-block dayon ako siya. And then, pila ka weeks ang nilabay. Naay ni chat na ko nga dami account. Nangayo og pasaylo. Nangayo og pasaylo sa ako Pero, kibaw ko nga siya to. Kay mauman ang chinatan. Pero gi-block na ko dayon. Kay na ako'y nahibawan nga nagipagbalik di ay si Darker sa katong iyang ex nga akong gitabangan. Ouch, charing. Gamit mas Darker og dami account day mga girls. Mga style sad nato, no? So, pero ako kaagya na mga inan na mga girls kanang maggamit og dami account ba na unsa murag di ka hustle hard, di ka kanang sitaw ni. Di ka tunay na laki. Why dami account adto adritsa na unsa ko ka week sa nimo. Joke na. Di mayo gyud tuon na unsa bala na pabaga-baga lang gud sa naong mo na tinuod nga kuan di ba sakto ba? Sakto sa day na. Nagpa-kuan jud ka ba nga ang sitaw ka na ipakita yung ka ba nga tinud-an nun kay ka bala naglakgon ko ka sa iyang ginikanan unsa man na sundang lakgon ka sa iro din sitaw ka tawagan ka padayon tayo ug makabasa man gani ka ani Darker aya huna Darker nga naa pa ko'y kalagot nimo andam gihapon kong mutagad nimo ug ibalik ang atong pagka-amigo. Thank you and goodbye. Sender Akisha. Crush boyfriend turn to stranger. Modern title mga guys, girls. And God bless. Dagan sang salamat sa imo Sender sa pag-send ani nga kagibo. Asa ni for tonight. Taga na itong masibang pakpak.